karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Pero okay lang na. Daga namang paagi ron ba nga makatiil ang tao? Ni ako nga anda mamati sa imong problema, ma'am. Promise. Safe din ako ang imong problema. Ma'am, oo sa may imong problema, ha? Nganong doon na may kog mga kalit lang nga mahupas. Ma'am, Ikaw, Kathy, nahigugma ka na ba? Nakasway ka na ba nga nakagusto ka og lalaki? oo. May hinigugma ka na ba karon? Oo. At imanagin siya. Ayaw pasagdi nga makagusto siya sa lain. Aw, kung makagusto siya sa lait, bahala siya. Pero sakitan ka gihapon. Sakitan, pero kung sakitan ka o niya, dunay sagol nga kalakwit. Mawa na tingali ng gugma, ma'am. Kay mailisan naman na sa kalakwit. Kung tinuod kang mahigugma, bisan makasapa nimo ang tao nga imo gimahal, madawat mo gihapon siya. Mao pa? Kuyaw de kay nang tinuod ang mahigugma, ma'am, no? Nga di lang ko anang gugma-gugma, ma'am, uy. Kapuyas na lang masakitan lang di ay ta kung mahigugma ta. I-50-50 na lang ni nako ang akong feeling sa akong ayab. Ayaw. Ha? Kabahin sa pagbatig gugma ang kasakit. Uy, kung dili ka mo batig kasakit, buti pa sapot, wa ka mahigugma. Pero kung ilisan ka og laing babae, mawati nga lang imong gugma, ma'am, uy. Dili ka na mawa, Kathy. Anak ni mo masukod kung unsa ka importante sa imong kinabuhi ang usa ka tawo. Kung mapasakitan ka na niya. Ha? Kaon na lang, ma'am, uy. Kay magsugod na sa tong session karon. Di na ta magisut anang gugma-gugma, ma'am. Ako na nanimpiyuhan ang kusina silang bayan ni Alice. Oh, hala. Kinsam ni nanuktok. Mga marites sa mga silingan. Mga walingaw. Sus. Mangukit na sa dibahin ni ate ni. Paita. Unsay. Oh. Uy, niya na rin ka magpuyo silang Alice? Uy! Turkwata! Nganong niya ka? O si Turquata? Ikaw! Ikaw! Turtugok na kwartahan! Turkwata! Aray! Managba mangud ka! Hoy! Di ba yung katabang ninyo, ha? Unya mo anhin lang ka og managba! Sus! Kundi pala ka babae ay na! Bayot man ka! Sukol na ko! Haha! Bayo ko taon! Unya lang makatigong ko! Kay paliton ta ka og ibitay ti ka ibabaw sa lubi aron kanon sa toko! Hain si Alice. Ug nga nangita makang ati Alice, ha? Gimingaw ka niya o pagpasakit? Hain si Alice. Ang butang ni mo, kibaw! Pero bisan nahibaw ako, di ko mo sulti ni mo, be! Sulti na lang kung hain si Alice. Kaya nga no? Unsaon lagi ninyo, ha? Ha? Unsaon ni sa ti Alice? Inyong tiwasa, no? Ayaw patakag o ka ba ng bakba ni mo? Ay, sus! Nga nung nabuhay o bantaon ka, Miss Mara? Uy! Nagikot-kot naman unta sa yawa ang imong kag! Tubaga na lang ko kung hain si Alice. Wa! Lagi kong hibaw! Ayaw pa makak! Iyan ang bag, no? Oh! Kang ati Alice na! Unya! Unsa man? Bugno ta?
ug nga anong interesado pa man gyud mo kung hain si Ti Alice, oy? Kamong mga maluibon, pangandam na lamong daan, kay may Pasko mo sa prisuhan. Ayaw bad ba diha? Kung unsa man inyong plano ni Justin, ha, i-forget na na. Kay na, magmahay gud mo. Maghilag yung mog mantika ako ng hustisya ng mulihok. Ha! Excuse me. Aray, isa ba? Madarangga ko sa multahan, oy! Kay malayas na ko! Hangin si Alice karon. Hoy! Bagag lips! Wa pa ka matagbaw? Nakuha na nimong bana? Hangtod ang asawa? Patyon mo ba? Paghilom ha? Abay! Naibaw ng tibok kalibutan, oy! Nakabit kang mangilog og bana, day! Pusa, ayaw nalagkawaw. Excuse me! Bastos ka! Ikay bastos! Way dili kanisa! Ganahan kayong benyo! O sige! Paglipay mga satanas! Aron adto mo sa impyerno, muchacha! Che! Excuse me! Panuway gining tawhana ay. Sakit ka niya tagui si Alice. Ate! Ate! Uy, mabayo ka dyan ko ini! Romero, nga naman. Ano ka, oy? Tinuod ka? Bayot ka? Ay, nani ka kati. Simbak ko taon kati, uy. Ay, nabayot lang ko ni Miss Mara ba? Eh, lami na dyan kayo siyang sukmagon. Mga nagbinayot na lang sa ko. Hapit yun di ay. Mga ako lang siya gitukmol para makapugong lang ko. Diin mo magkaabot ni Miss Mara. Diin pati, sa inyo wagod. Ang, sus, katong bayan natin. Ang banaganda ko! May naong pa ori nga mitunod dito! Nangita pa ni mo, te! Nganong nangita man siya ni ma'am? Ambot lang bitaw kung unsay nasod sa batikon atong bayana. Kay ni ano magid ka Romero. Mula ka na ko ha. Kaduna pa ko'y i-massage nga lain. Sige. Salamat, Cathy, ha. Walang problema, ma'am. Sige, bye! Bye! Sus! Sa imo muna ako na, Romero. Ngano ka nangita man si Miss Mara nako? Ambot lang yun eh! Doon na sa tingali lang plano ang salbahis. Te, dili ka kumpisahan ang utok anang marat eh. Patay na bang inahan na? Wa na makabadlo nga natin kung mutok ka na sa pagkayawanon. Unsa pa may iya makuha nako? Klaro man kayo nga tuan na niya si Justin, te. Pusa, ikaw, te. Ayaw dudugumpiyan sa dinhi, ha? Basin madumduman ka ni Mara dinhi. Wala ko mahimo kung may buhaton man siya nako, Romero. Sukli lang yun ang mga demonyo, te. Unsa may ako ikasukol. Inutil nako, Romero. Inutil nako. Magpaabot na lang ko sa kung kamatayon ni ining akong kahimtang. Ang salbahis. Nangita pa kita siya ni ate. Karon lang mo mga tawanan mo. Kung unsa inyong kipuhat kang ate Alice, mao'y inyong matakamtaman. Kinahanglang paspasan kong akong trabaho. Hello, darling. Unsa na imo na ka? Gitagoan ni Romero si Alice. Unsa? Mon, ang panuway nga binugok, gitukmod pagit ko. Mara, ayaw kumpiyansa ng Romero. Kay tuwa na mula pa ni Alice. Ang gusto lang akong may bawaan kung may kapasidad pa ba si Alice na mo papriso na to. Si Romero lang ang mahibawan. Kinahanglang may bawaan ta. Ang naimutangan karon ni Alice. Hello? Hi! Maayo kinaadi ka. Mahimong mag-meeting tang tulo bahin sa business nga akong gisulti ni mo. Sure. Kada sa man ta mag-meeting? Karang gabi Ato na ta mag-abot sa restaurant. Alas 7 sa gabi Nasa ilang lamisa nga kiingon. Hi, Kathy! Hello! Sorry kaayo na late gid ko. Okay ra.
Kagwapa gud nimo. May lain kong lakaw after sa tong meeting. Ay, hello, Justin. Hello. So, Mga una na ta. Una na to sugda ng atong negosyo. Nanawag na ba nimo si Carlin Romero? Ay, wa man te. Te. Tubig nimo. Ano kang uwa naman siya manawag, no? Oh, nabi si tingalit eh. Ano sa man gusto ka nga magigsulti niya? Ayaw na. Ayaw Unya? na. Unsa may gusto mo karon ha? Romero, gusto na ko mabalik sa among bahay. Unsa? Unsa mga tiyo eh? Magpapatay na jud ka sa mga demonyo ha, Ate Alice? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!